Ya, si mama ko tuwa mo ko to padung sa merkado. Kung di na si paliton sundaan. Hindi ka ginag sundaan eh. Nang enjoy sundaan ulit ni mama ron. Isda ko sa bakto. Search ko diri ko ante. Darurat. Bisa ni yo. Ko bisa ni. Bisa diri. Mabastos. Duta ni lami lagi lain lawas ka. Mau ni. Ma. Ma na ka diaron ma. Ma, melakaw ka ma. Oh, belakang mana? Kini nak terus bamba ngay. Oli ko. Indot si junior, ikuha na kis junior. Gahi na. Meanwhile, Daray. Kani gini ko na kahigal gini ko ba na iya ko gigi pasahan sa messenger. Oo gid ni. Lo kadindot nila ay. Duta ay pagkapagahi ni junior. Nah, ikaw nagmamaro. meanwhile, Nah, belakang semua motong lusuk das ke baliton. Sige ma, okay kayo ma. Ay, kami ma. Sige ma. Semua. Katulang isda dito mga katong isda sa tuman, isda sa tuman. Ay, ma. Kenapa berapa? Oh, sige ma. Atas mana? Atas mana? Kambing ma, kambing ma. Nah, ikut dia. Aku minta. Okay ma. a few moments later. Daw sa tumamalo? No. Asa mo papa ka? Huwag suka lang trabaho mo. Umaabot ko sa papa. Sige na nagatuba ako ng cellphone. Usa mo na? Oo ano. Ikuha to rin. Ako sa inyo na eh. Budsol. Budsol sila eh. Sura. Kaya yun. Sirana sa budsol. Sige, dua ng meloy, kapuyang. Ya, si mama ko tuwa mo ko to padung sa merkado. Kung di na si paliton sundaan. Hindi ka ginag sundaan eh. Nang enjoy sundaan ulit ni mama ron. Isda ko sa bakto. Nari, isda sa bakto na eh. Ya. Sige nung tayo. Surang kami bagong basket. Mag-GM sa kumari. Las mama, kung mama, matana gina ko doon nga asa sa kuyan mo. Ingala nga, pa sa gym, bagong basket. Okay? Sige kuya. Ako lang yun mama. Wala na sige lang trabaho, no? Ako na lang sigla pa. Sa inyong mga bulingon. Dawat lang maglimpyo. Hala ka na magda, mabaka na tagang. Tete, selamat ini ya. Tapi aku berhenti ya. Teh, Bahala ka! tapi aku berhenti. Untuk mau melepas berhenti. A few inches later. Unsa ka talaga lalaki nimo? Nagsingil na gadua na yung simpo. Kali kali apa? Bitaw sa tuto. Aki bitaw ko bitaw ba na ito? Laki lagi ka. Kami mo mga isun, pwede na dyan ang buhay dito. Kami mo isun mamay, mo yung gilan na lumay manapay. Wala, ako di muncul. Ako muncul ng sira ro. Tumba ka na dako, mamuti na lumaga. Tumba ka na sayo ka. Oo, sorry. Nasipyat ko rin. Ikaya sila sa muncul. Tinisura sa muncul dia. Mana ako rin. Sipta na ako rin. Tinisura rin. Bantay ha, mabalikan na ka dali. Eh mo mga isun ito, nagsingal ng buhay. Ikaw nagsingal, pagpili na mga dali na nagsingal ng lagaw ng simpo. Hindi nga sila pa. Trabaho mo. Hindi pa. Ang sila gusto ko sa inyo. Ang muncul.
Meanwhile. Wala na yung sigaay, wala na yung sigapan. Magkaul-ul lagi ko eh. Wala na, as papa, hilak to, as papa. Mama, kung ba tumabot, si ate, naglapat, si kuya, nag-basketball. Ini, kayo na gini. Kayo na gini magkaulol ko. Ari na mo natin tago. A few moments later. A few inches later. Ani, asilpon, pato na mo nila asilpon. Papawang kuhanin yung ilpon ko, di ba man? Nga, nasilpon, ulol na yun. Uy, Siligan! Asan mo ka? Adali pag merkado, nakoy paliton. Nah, Ano na? mabili man sa akong pitaka, no eh. Takbo sing palit to way kortahay. Mao lagi, no eh. Murag, ako na siguro ang balik kon sa mo, ah. Oh, sige ikaw bali. Dulduol mo ka. Hindi ka Hindi dito. ko na kamitas doon pa ko. Ari mo siguro ari. Ikaw to kasi. Ay, mapunita nung ay. Palit ako. Ay, oh, porta. Sige, akong pitaka, eh. Mangungga ko, matanda. Ako pa nagsiwato. Anak na, Ari, mo ka na kong pitaka? Asa naman eh? Na! Na! Ano na sa pitaka na? Na, gawin ka diha. Ah, hindi ko manap, uy! Ah, libat-libat yun. Usa na mo ka na. Gilamian na ka diha. Pantay ka ba? Pantay ka ba? Pantay ka ba? Pantay ka ba? Pero, ganas ba ka? Yeay! Managyo na mo dito! Managyo! Lunglid! Managyo! Shout out ko sa San Fernando, Curacol TV. Ako ang igagaw, Alberto Hinargi. Shout out siya sa Basak, San Fernando. Kung sa iyang mga kuban, madal kang subscribe din ang YouTube channel. Curacol TV, San Fernando. Idol! Shout out ko sa mga taga-taga, akong mga anak. Okay. Diba? Shout out sa kong anak, yung Jimaya, ang tingin mo. Siyempre. Shout out ko sa mga ipay, nagkulit-kuya ka ron. Ako dahil, shout out ko sa ako ang YP, Jonalyn Turunyo. O, shout out ko ni Johan Villagurda. Johanna Villagurda. O, shout out kay ni Jing Iniralaw. Napa si shout out ni Marjun Caballero. Di pirmi nagsulod to ang atong video. Ay mo kalimot ha. Si Marlon Caballero, shout out sa kay Rico Rivera. Si Mamsi, shout out siya si Abiliana, si Raimundo Bastismo, si Sir Amboyo, Richard, shout out sa ko. O ni Junjito, Aguya. Manay, na-comment sa ako, ano ko nga, ako salida ko no list out, gambay ko no kupis mata, sabi ko nga, mag-ana lang sa ko, wala kita nga, mata,
gamay pero og ako sa dako sa kay klaro. Dako sa kay bata. Kada gamay ra klaro. So sa tawag din sa mga Villagurda pamili sa akong matawhan no sa Remeo ug sa akong mga kaliwatan dito sa Kabangarayan Masbate ug sa dito sa Katayngan Masbate. Oh. Shout out sa nagigay sa Pista sa Brando. Oh, Pista sa Brando ron 15 May 15 karon. Oh, wan asal kita mata ni ron. Oh. Sa tao guys sa Ugoy pamili. Nga kaliwatan ni mama nako. Shout out kay Muang sa Basak San Fernando Miners. Ibo San Fernando Miners. Dari Kentil, gaw. Okay, gaw. Tidak juga gaw. Shout out sa among kauban yawa mapil karon Sikil Gia. Sikil Gia. Sa Pagtutiman. Sa tao ni Pukilon. Ang akong amigo kayo nga pirmi sa nagsunod sa among video. Ya, si Panyong, sabay sa kabo, Panyong. Nyong. Shout out ko sa mga kubanan ko tahiyo, mga security guard tahiyo. Ya, sama wala na. Wala na. Ako sa inserte sa kumbana ang tinggiya sa Manila. Shout out sa tanan ni Kipi. Long live, Alpha Kaparo. Long live. Ya, sinsya na kayo sa amuang balik. Layo among bira guys, among stand, napilin mong stand. Naamis pa din, complete mo ang mong cellphone. Bitaw, Naamis bitaw. kita na ako, may dalaw. Uy, Ya. pari. Saba? Si Nura na liusan eh pa rin. Oo, liusan, oo. Pero mo lang, pero Sabay-bay ito ang video. Makas ka na. Mamakal rin sa San Fernando de Pista, Happy Pista sa Senior San Isidro Labrador. Pista sa Fernando. Pista San Fernando. San San Isidro Labrador. Salamat. Laglag. Ya, mauro na guys ha. Ay mo kalimot kung subscribe sa muang channel, Showtime Kapatid. Ya, i-click ang notification bell. Ya, i-click ang all para update kayo sa muang video. Mauro na guys. Salamat guys. Oy, nalimtan guys. Bahapon guys. Dakay, si Ben, o si Dakay, Atasi. Atasi. Mauro na guys. Bye-bye. Bye-bye. Alright, guys. Ako na guys. Okay.